Usa ka 8 anyos nga batang babae sa Zamboanga City ang 8 ka tuig na nagaantos sa iyang tongue enlargement nga gitawag og macroglossia. Ang ginikanan sa bata nangayo og tabang sa pagpatambal ini. Ani ang report. Maglisod sa pag-istorya, lakip sa pagkaon, bisan pagani sa pag-inom lang og tubig ang 8 anyos nga batang babae nga si April Jean Francisco, taga Sitio Licopon, Barangay Bolong, Zamboanga City. Kinigumikan sa iyang sakit nga macroglossia o tongue enlargement. Ang maong kondisyon sa bata nadiskubrihan ni Dr. Roel Lubian, usa ka dentist sa City Health Office, atol sa ilang gipahigayong dental health mission sa Bungiao Elementary School, Disyembre sa miaging tuig. I found out medyo may bata isa na umiiyak, parang may inferiority complex siya. Naka-face mask siya. I requested her to remove ang face mask. Then nakita ko na mayroon siyang macroglossia. Kung papabayaan ito po, lalong lalaki ito. Mahihirapan siya magkain, kawawa ang health niya. Matod sa ginikanan ni April Jean, nga ilaha na sab kining napacheck up niya tong nag-edad pa kini og 5 anyos. Apan wala na operahan tungod kulang sila sa pinansyal. Yan nasa to lesser ang sina niya, pero jutay lang pala. Kaya dali ata yan 7 anyo, lita sige uminta. Pero buyak kumuara, piho lang manal grandor. Matod ni Dr. Roel, nga posibleng na-infeksyon ang bata samtang gibuntis pa kini sa iyang inahan. Apan kinahanglan pa kini ma-check up gayud sa eksperto aron matambalan og maoperahan. Gusto kasi namin, ng opisina namin, na matulungan siya. Kasi mahihirapan talaga siya magkain. Mahihirapan ang katawan niya na maging healthy siya. Pidiyo ayuda ko ng mga tsene akil buen corazon para kung di mi anak kay ang sinagaan ibuyag sa lengwa. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.